Hayan sa inapos nga simbana ning buwana, ibalhin na sa Cebu City Jail Female Dormitory ang kapin sa 400 ka mga binilanggo gikan sa Naga City Jail samtang maghimo og slope stabilization sa bukid luyo sa naasoing jail facility. Si Luan Mirondina sa report. With regards to sana, Gikonfirmar ni Jail Senior Inspector Roberto Alpon III, warden sa Naga City Jail, nga nahinabi na niya kagahapon si Naga City Mayor Christine Vanessa Chong uban sa kadagkuan sa BJMP 7. Alang kini sa mga gikinhanglang andamon sa pagbalhin sa mga binilanggo sa Naga City Jail ngadto sa Cebu City Female Dormitory. Base sa Geohazard Assessment sa Mines and Geosciences Bureau, na-classify ang gibarugan sa Naga City Jail nga adunay high to very high landslide susceptibility rating. Busa girekomendar sa MGB ang pagpahigayon og slope stabilization sa dapit sa labing daling panahon. Kung imong tan-awon, medyo solid ang slope apan base sa Geohazard Assessment sa Mines and Geosciences Bureau, delikado kining mahunlak kung adunay kusog nga pag-uwan o baka linog tungod sa matang sa yuta niini. Ang maong jail facility napabarog niadtong Disyembre 15, 2016 nga may tulo ka cell building sulod sa 1,319 square meters nga luna. Sa kasamtangan, may 420 kini ka mga inmates, diin 34 niini mga babay. ang initial na ang female dorm is ang ila population, jail population karon as of now is mga 700 inmates sila. So, mo itong na-occupy ng old facility. Although, medyo congested na to sila, ma'am. I think naman temporarily, makaya naman nila na 420 ram. Giangkon sa warden nga aduna gayoy dako-dako nga adjustment nga himuon, ilabi na sa mga basic needs sa mga binilanggo ug sa schedule sa dalaw. Food, wala naman problema, ma'am. Food, security, kasi ang among personnel, mga magyapon ang mabantay dito. So, ang amuha siguro, ma'am, operations, ang more ang problem na mo siguro, ma'am, kanang day-to-day na basic needs like water lang, garbage siguro, kanang sa paggamit sa CR, sa septic, and sa court hearings. Apan lagi tungod sa nitabong landslide sa Tinaanaga, buot nilang masiguro nga wa na ilaing trahedya nga mahitabo. Luan Mirondina, Balitang Isda.